Sa miaging ang luto vlog nato na shock ko sa kalami sa soba with gochujang. So atong itry karon ang udon with gochujang sauce. But first ato sa ning i-defrost ang atong cabbage and carrots. So while nag-defrost ta sa atong cabbage and carrots, mag-prepare usa ta sa ato ang gochujang. Which is, yes, na gochujang, naasid ni siya lemon, sugar, and chili oil. Gimix-mix lang nato taman sa ginhaw, ma-incorporate lang tanan nga flavor, then aton gibutang dayon ang atong udon noodle. So udon noodle is a Japanese style chewy noodle. So ganahan mo chewy noodle, then udon is for you. And this type of udon is sanuki udon. So may pagka-flat ni siya, unlike sa katong round shape nga typical nato matilawan, especially sa Marugame udon nga udon shop. Then gibut nga sa dayon nato ni siya sesame seed para kompleto na ang iyahang Korean cuisine vibe. Sa dihang na defrost na ang atong carrots and cabbage, ato din gibutang ang atoang udon with gochujang sauce, and then ato siyang gimix-mix, i-incorporate mura na jug orange siya tanan pero na siya cabbage sa sulod. And then para magka-color usab atong gibutngan og garlic chives kana siya. And then for our protein na Thai boiled egg, flavored boiled egg na siya, or aji tamago. And then once ready, ato na siyang i-flex. Itadakimasu minasan.